Good day. So si Kuya Chong na po ni og karon atong ipadadyo na ang atong practice no sa complement, intersection and union of sets kay human naman ta naglasi ani o niingon ko nga mag-post ko, ma-upload ko video nga separate siya puro ra activities no or puro ra practice. Okay, so man ni siya karon. Okay, so unang tani complement, practice tani complement. So atong hinumduman nga kung maingon tag complement but pasabot ana di ba kay naa ni universal set, di ba, naa ni universal set nga wa nining mga subsets nini kibaling gipang list sa ubos nga mga sets, di ba? So kung maingon nga complement of A but pasabot naa ni U nga wa ni A, di ba? Kung complement of B naa ni B nga or naa ni U nga wa ni A asa ni C po, di ba? Okay, so sugod ta ni complement of A. So aron mahibaw nato og unsay mga naa ni universal set nga wa ni A, of course ato sang tanggalon ang naa nilang duha. Okay, sige, tanggaton ang naa nilang duha. So naay 1 si A ug si U, naa sila'y 3 pareho, naa sila'y 4 pareho, naa sila'y 6 pareho, ug naa sila'y 9 pod pareho, di ba? So atong usap ng color, di ba, we have 0 ang ilang wa 0, 2, 5, 7 ug 8. So mao bali na ang complement ni A. So wata din he, we have 0, we have 2, we have 5, nja 7 ug 8. Okay, so mo na complement of A. Okay, okay nara 0, 2, 5, 7 ug 8. Now anhin na pud ta ni complement of B but pasabot na ani U nga wa ni B. So same ra gihapon nga process. So kung gusto mo din mo mag-practice, pwede ninyo ni i-pause nga video, then mag-answer lang mo diha. Okay, okay, so ari ta ni complement of B. So ato sang karasan ang mga naa nilang duha. So we have 2 ug 2, 3 ug 3, 5 ug 5, 7 ug 7, 9 ug 9. So ang mga nahibilin is we have 0, 1, 4, 6 ug 8. Sakto ba? Okay, 2, 3, 5, 7, 9. Okay, so mahibilin, di ba, ang nahibilin is 0, 1, 4, 6 ug 8, di ba? Mo na nahibilin. So mo na complement ni B. Okay, so okay nara. Next is ang complement na po ni C. Okay, basta kay feel free to pause the video para mo-answer mo. Okay, okay, so ato na pong karasan ang naapod nilang duha. So we have 0, 0, 1, 1, 6, 6, 8 ug 8, then 9 ug 9. So ang mga wa nilang duha, okay, we have 2, 3, 4, 5, 7. 2, 3, 4, 5, 7. So 2, 3, sorry, 4, 5 ug 7. Okay, so okay nara. So more na inara ang complement, di ba? Okay, so next ato na pud ni intersection. So atong hinumduman nga ingon tag intersection mo ni symbol, di ba? Mo tag intersection but pasabot ana is unsay common, unsang element ang common between sa duha ka set, di ba? So unsay common ni A ug B, unsay common ni B ug C, unsay common ni A ug C. Okay, okay, so simple ra pud na sa kaadyo. Kung saan to pag ato lang pwede ato lang lingin-linginan. So una ta ni A ug B, intersection between
A and B. So A and B. Sa mga common nila, we have 3. Okay, have 3 og 3. We have 5 og 5. We have 6 og 6 and 9 og 9. So 3, 5, 6, 9. So 3, 5, 6 og 9. Okay, simple. Okay, next. Alita ni unsay common ni B ug ni C. Okay, B ug C. We have 3, 3, 6, 6, 9, unja 9. So 3, 6, 9. Okay. Di ba? Then ni A and og ni C, so we have 1, 1, 6, 6, 9 ug 9. So 1, 6, 9. Oh, sorry, na is 3 ay nakalimutan si 3. Okay, sorry, nakalimutan si 3, napili si 3. 1, 3, 6, 9. Sorry. Morning, isa ina na po ko, malipat ko kanunay. Mo na nga, I recommend jud nga, excuse me, kanunay jud, i-check. I-check, usa ta mo suwat kay, usa ako malipat ko, promise. Okay? So, ina na ka-simple. Basta intersection, unsay common sa duha ka sets. Okay? So, next is, let's go to union. So, may tag-union, di ba, based sa atong klase, previous katong sa video, if ako mo katanaw, please, tanawa laman palihog na dito, no? Complement, intersection, and union of sets explained in Bisaya. Okay, ja. So, karon nila union. Di ba, yung tag-union is atong i-combine. Di ba? Atong i-combine ang elements sa duha ka sets. So, for example, kana, okay ni, sabot, ato i-combine si A ni U, si B ni C. Pero, di ba, na tendency nga pareho, na mga time nga pareho ang ilang elements. So, ang atong buhaton, di ba, kay dapat usaray atong i-suwat. Okay? Sige, unsa man na panghimo di. So, ato rin combine. So, A ug B, sabot nining mga sayda. So, atong i-arrange siya from gamay kutob dako. So, 1, 2, si 3, duha ka buok. Pero dapat usaray ito suwat. So, 3, 3, then si 4, sorry, si 4, then si 5, and then si 6, then si 7, then si 9. Bisag duha ka buok si 9, usaray suwat. Okay? So, muna na siya. Okay. How about the union between B and C? So, pwede i-pause na po ninyo ang video. Tanamutan ang answer na hinahinay. So, itampo si B ug si C. Remember nga, dili. Basta, naiduha ka common nga element, usaray isuwat. Okay? Okay. So, B and C. So, we have 0. Ano sa maning bracket na to, no? 0. We have 1, 2, 3. Uy, buing na. 3. Isudyo ning watay stylus pen. Kamo to na yung gamit guys, by the way. Kamo to yung gamit pagsuwat. 0, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, og 9. Okay? So, mo na siya. Okay, nara. So, mo na siya isang union, di ba? Tuloy tampo. Kung nabalik, kung common nila, so usay suwat, okay? Okay, now let's go to combination. Pasabot, isagol-sagol na. Okay, so dili ra ni ingon kay complement ra, kay union ra, kay intersection ra, kundi nagsagol-sagol na. Tanawa. Ay, sorry, patay kitang answer. Buing na. Sorry. Okay ha. Okay. Sagol-sagol na. So dinhi, complement of A ni intersect ni B. But pasabot, unsay common sa complement ni A ug ni B, di ba? So, unsa man na una buhaton? So, of course, atong sang pangitawag ko una ang complement ni A. Okay, so complement ni A. Complement ni A. Di ba kung may tag-complement kay but pasabot ana is naa ni U nga wa ni A. Sorry sa tingog kay naga naman nagakuan. Okay, naa ni U nga wa ni A. Okay, so sa may naa ni U nga wa ni A, we have itong pangkarasa ning naa nilang duha. 4 og 4, 5 og 5,
6 ug 6, 9 ug 9. So, this is 0, 2, tabi atong araw para maglibog 0, 2, 7 ug 8. Sakto ba? 0, 2, 7 ug 8. So 0, 2, 7, ay, araw nila ko. 0, 2, 7 ug 8, di ba? Next tong buhaton is atong i-intersect ni B. Remember nga si B, dira na si B. Di ba? Mao na si B. Pasabot unsay common nilang duha. Unsay common sa complement A ug ni B. Di ba? Kasi may common nila, we have 2 tura. 2, oh napaday. 2 ug 8, di ba na? 2 ug 8. 2 ug 8. Okay, so 2 ug 8. Una na siya. Basta hinumdumi kanunay, unahon jud nato kanunay si complement ug kuha. Okay? Ang complement ni A atong intersect ni B. Okay? Okay. Oh, nalagi. Next na pod is kining B unites. So ato itampo. The complement of C. So again, unahon nato kanunay ang complement. Okay? So ato sa unahog solve si complement of C. Okay, complement of C atong solve. Okay? So unsay naani yung ngawa ni C. Okay, so 0, 0 at sa pangtagaw ni mga common nila. 3, 3, 6 og 6, 7 og 7, 9 og 9. Di ba? So ang nahibili na naman na is ato subon ng color para maklaro. Okay, so we have 2, 4, 5, 8. So 2, 4, 5, og 8. Okay, kahuman atong i-unite ni C. Pasabot B, atong itampo ni B. Okay, asa man si B? Dada si B, di ba? So ato itampo ni siya. So in arrangement gihapon, di ba? So this is going to be 2, 2, 2. Pwede ato ng karasan ng humana. 3, 3, then 4, 4, 5, 5. Duha maka 5 usara. 5. We have 6, 6, 8, 8, and 9. Okay, so 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9. Okay, ara. Next na pod is add to na pod ta ni kini. Kung saan po na siya, nganong nagdubli-dubli naman na. Okay, so ug inani gani ang case nato nga nanay parenthesis kini. Atong unahon na pod ang nasod sa parenthesis, okay? Dapat atong unahon kanunay ang nasod sa parenthesis. So remember nga nasod sa parenthesis is intersection but pasabot common. Ang common ni B ug ni C. Kahuman atong i-unite ni A. Okay? So unsay common ni B ug ni C? So ato mag-una tag solve ni intersection between B and C. So unsay pareho nila? So we have 3, 3, 6, 6, og 9, og 9. So we have 3, 6, 9, diba? 3, 6, og 9. Diba? Common is atong i-unite ni A. Okay? So ato na sa unite ni A, this is going to be, diba, 1. So 1, 3, 3, og 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, og si 6, og si 9. Okay, so 1, 3, 4, 5, 6, 9. Okay, nara. Muna na siya.
Next is, na. Tulo na pud ka buka nasud na pud. Ano man, naa si intersect, naa si union, naa si complement, di ba? Diyo na pud jud si intersect. So as may tunahon na, di ba imong gay na dapat unahon ang naasud sa parenthesis. So dapat kini tunahon, di ba? Kana nga part, kini nga part sa parenthesis. Pero remember, naa gani sa sud sa parenthesis, unja naa poy complement, unahon jud nato kanunay si complement, okay? So ato unahon si complement of B. Okay, complement of B. So naani yung nga wa ni B. So karasta 2 2 3 3 3 5 5 6 6 8 8 9 og 9. So mga nahibilin is we have 0 1 4 7. Okay. So 0 1 4 og 7. Kauman is remember nga ato silang pagkalisutan ko ano. Remember nga ato silang i-unite. Ato silang i-unite ni C, di ba? Ato sa i-unite ni C. Kina-unite. So sabot ato silang i-stampo. So unite ni C. So wato din hi og complement of B atong i-unite ni C. So we have 0, diba kani karas, then 1 1 unsa man ning ahong kuan in taon oy sa kan kama ni Jawid sa ha 0 uy 0, then we have 1 1, so we have 3 3, then we have 4 4, then we have 6 7 6 7, so 6 og 7, and we have 9. So 0 1 3 4 6 7 9, di ba? Mo na ni siya no. Okay. So next atong buhaton na pod is ato si Jang intersect ni A. But pasabot unsay common nini dinhi ni A. Sorry kay naglibog na kay puno-puno na sa kuan. Unsay common, let's change the color. Unsay common nini nga part dinhi ni A kay di ba A man. Okay. Sige. So we have now we have 0 wala no. So mas pag mo tan-aw mo din sa kuan ato namang kuan we have 0 1, so na 1. So what the 1 ato may butang sa ubos kay guot naman 1 mo na ni siya ha 1, we have 3 natay 3 di ba 3 pula 3, so 3, then we have 4 then we have 5, what ay 5 6, the 6 common 6 nila na 6 and 9, so 9. Okay, so 1 3 4 6 og 9, okay? Okay, naara. So ina naara. So kung naglibog pa mo, pwedeng i-try back ang video, then try ra, okay? So more to si Jase, that's all for now. Unta nakatabang no. Basta kay kung pa mo naka-watch sa katong previous nga video regarding ani nga lesson, please ana wala man palihog na ra pud ha no. O kanang always remember jud kanunay. Kanunay jud isulti. Basta kapudyon ka, adjog undang pahuway ra. Okay? Adjog give up. Adjog pag-una-una nga di ka mao. I-give imong best paningkamot ug of course ay kalimot mag
pray. This is Kuya Chong, and that's all for now. Thank you. Goodbye.